pawod-pawod ang kabukiran. Kay uban man nato ang labing gamhanan ang Dios ni Jacob nga atong dalangpanan. May suba kansang kasapaan, nagdalag kalipay sa syudad sa Ginoo. Ang balaang dapit ang pinuy-anan sa labing halangdon. Sa sulod naa ang Dios, dili ni mapukan, kay gikan pa nga adlaw misubang naa nasa syudad ang iyang panabaw. Mauyog ang giharian, magubot ang kanasuran, inigdahunog sa iyang tingog, matunaw ang kalibutan. Apan atong kauban ang labing gamhanan ang Dios ni Jacob. Atong dalangpanan, dali sud-unga ang binuhatan sa Ginoo. Ang mga butang nga naa sa kalibutan, iyang gihimo, gipanghunong niya ang gubat sa tibuok kalibutan. Iyang gibali ang mga pana ug udyong, gisunog ang mga karwahe ug taming. Ayaw lihok, hibaw-i nga Dios ko, gipasidunggan ko sa tanang kanasuran, gipasidunggan ko sa tibuok kalibutan. Atong kauban ang labing gamhanan ang Dios ni Jacob, atong dalangpanan. Salmo 47. Pamakpak kamong tanan katawhan, pasigdugi ang Dios sa singgit sa kalipay, ug sa mga awit sa pagdayon. Ang labing halangdon angay katahaan, siya ang gamhanang hari sa tibuok kalibutan. Kipabuntog niya kanato ang katawhan, paharion ka niya sa tanang kanasuran. Nagpili siya kabilin alang nato, ang garbo ni Jacob nga iyang gihigugma. Ang Dios sa iyang trono misaka, tiwala sa mga hugyaw sa kasadya, tiwala sa tunog sa mga budyong. Awitig mga awit sa pagdayeg ang Dios, awiti siya og mga awit sa pagdayeg. Awiti sa mag-awit sa pagdayeg nga ang atong hari. Awiti siyang mga awit sa pagdayeg, ang Dios hari sa tibuok kalibutan. Awiti siyang mga himno sa pagdayeg, naghari ang Dios sa tibuok kanasuran. Naglingkod siya sa trono niyang balaan, nagkatigom ang mga pangulo sa kanasuran. Kuyog sa katawhan ang Dios ni Abraham. Kay ang mga taming sa kalibutan, iya sa Dios ang hari sa tanan. Salmo 48. Gamhanan ang Ginoo, angay gyud sa pagdayeg sa syudad. Sa Dios ang iyang bukid ug ang nga balaan sa dapit nga taas, maayos iyang pagkabutang. Siya ang kalipay sa tibuok kalibutan, bukid Sion sa halayong amihanan, ang syudad sa hari nga gamhanan, sa mga utlanan diin ang kuta. Nahimutang gipakita sa Dios ang panalipod sa katawhan. Ang mga hari nagkatigom pagsulong sa bukid Sion. Apan sa nakita na nila ang bukid, nahibulong sila ng hadlok ug nanagan, nahadlok sila, nangurog daw babay, nagbati. O sakayan sa Tarsis nga gikuso-kuso sa kusog nga hangin gikan sa sidlakan, nakabalita taan ining mga butanga. Og karon ato nang nakita sa syudad sa Ginoong labing gamhanan, sa syudad nga gitukod sa Dios sa kahangturan, na malandong mi sa walay paglubad, nga gugma mo o Dios sa sulod sa imong templo. Sa tanang dapit gidayeg ka sa katawhan o Dios, ingon man ang imong ngalan, ang imong gahom kag kanunay nagmadaogon. Maglipay unta ang bukid Sion, maglipay ang mga balangay sa Juda, sa katumanan sa imong hustisya. Ang siod sa pagsuroy-suroy libuta, og ang tanan niyang tore ipha.
tan-awa ang mga paril, susiha ang iyang mga kuta, aron sa sunod ng kaliwatan makasugilnon ka nga ingon ini ang Dios ang atong Dios. Siya ang nag-anak nato sa kahangturan. Salmo 49. Pamati ani tanang katawhan, paminaw kamong nagpuyo sa kalibutan, ang mga gidaog-daog ug gamhanan, ang kabus ug adto managsama ang tanan. Mamulong ang akong baba sa kasalam og sa akong kasing-kasing kini masabtan. Maminaw ko sa mga panultihon ug ang mga gumonhat akong sulbaron ug kumpas sa akong lira dinayugon. Nganong mahadlok man ko sa pag-abot sa mga adlaw sa katalagman, nga ako sa malimbungon gilibutan man, nga nagsalig sa ilang kabtangan o naghambog sa ilang kaadunahan. Walay makatubo sa kaugalingon o makabayad sa Dios sa lukat sa kinabuhi, kon ang kaugalingong kinabuhi ang tubson. Dakong presyo ang gikinahanglan og ang lukat ini dili katumbasan. Aron sa hangtod magpabiling buhi og ang lubnganan dili masinati. Makita niya nga bisan ang maalamon mamatay, ingon man ang buang o kwanggol ang tanan. Unya ibilin nila ang bahandi o katigayunan sa hangtod og ang lubnganan ray ilang puy-an. Gikan sa kaliwatan ngadto sa kaliwatan, bisag unsa kadako sa yuta nga ilang nabatunan. Daw ang mga mananap ang adunahan, walay bisag yutay nga nasabtan. Kini ang kapalaran sa mga buang nga nagsalig sa kaugalingong ingon man sa nagsunod nila. Daw karnero ang dad-on sa lubngangan, sa kamatayon sila bantayan. Daling madunot ang lawas og malaylay sa Pinoy-anan ang kalibutan sa mga patay, apan luwason ko sa Dios sa Siol. Kay iya man kong kuhaon, ayaw kahadlok kon ang tawo madato, kon ang gahom niya makadako og mahimong madaog-daogon. Kay inig kamatay wala siya'y madala og bahandi, og ang garbo ibilin ra niya, bisag buhi pa siya giisip ng bulahan, kay nakabot niya ang kalampusan. Matipon siya sa iyang katigulangan, og dili na sa kahayag madan-agan. Daw amang kahayupan ang adunahan, walay bisag yutay nga kasabtan. Salmo 50. Ang Dios si Yahweh namulong og nagtawag sa kalibutan, gikan sa pagsilang sa adlaw hangtod sa pagsalop. Midan-ag ang Dios sa Sion, hingpit nga katahom, mianhi ang Dios og wala magpakahilom. Nagdilaab ang kalayo sa atubangan og sa kusog nga unos. Siya gilibutan, nagtawag siya sa kalangitan ug sa kalibutan. Aron hukman ang iyang katawhan, matuohon pagtigom sa akong atubangan, nga sa sakripisyo nakihimo ta nakog kasabutan. Ang kalangitan nagmantala sa iyang kamakiangayon, kay ang Dios mismo mianhi aron paghukom. Pamati o akong katawhan, paminaw batok nimo o Israel, musaksi ko ako ang Dios, ang imong Dios. Dili tamo badlungon sa inyong sakripisyo, ang halad sinunog naa kanunay sa akong atubangan. Wala ko kinahanglana og ang turong baka sa
kasungan ni ang laking kanding sa iyang lamingan. Kay tag-iya ko sa tanang kahayupan, sa nagpuyo sa kalasangan, sa naglibot-libot sa kabungturan, nailhan ko ang tanang kalanggaman. Akoa ang tanang naglihok sa umahan. Dili kinahanglan nga sultian kamo nga gigutom ko, kay ako ang tanan sa kalibutan. Mukaon ba ko sa karne sa baka o mainom sa dugo sa kanding? Ihalad sa Dios ang sakripisyo sa pasalamat ug tumana ang gisaad ninyo sa labing halangdon. Sangpita ko panahon sa katalagman, luwason tamo ug dayigon ko ninyo. Apan gignan sa Dios ang mga dautan. Unsay inyong katungod pag litok sa akong kasuguan o paghisgot sa akong kasabutan. Gikasilagan ninyo ang akong pahimangno o gisalikway ang akong mga pulong. Sa pagkakita ninyo sa katawan, miduyog mo, nakighugoy-hugoy mo sa mananapaw. Ang inyong baba o dila malimbungon. Nagsulti mo ngilad batok sa igsuon, nagbutang-butang sa anak sa inyong inahan, kay nagpakahilom man ko samtang gibuhat ninyo. Nagtuo mo nga sama ko ninyo, karon gibadlong og gipasangilan tamo. Palangdungan kamong nalimot sa Dios, basig kunison tamo og way makatabang ninyo. Gipasidunggan ko sa nagpasalamat nako ang nangandam sa katarong sa agianan sa kaluwasan gikan sa Dios akong pakit-on.